Hello, ma'am. Good morning. Ma'am, mangutana mi. Asa ila Concardas? Ma'am Annalisa? Ma'am, maghatod mi atong bag. Gi-order sa online? Ikaw man, ma'am, sa Facebook? Annalisa Concardas. Baroy? Oh, gibayaran na na? Wala pa, ma'am. Wala na ko mag-order. 1.5. Uy, wala ko nag-order, oy. Eh, Muhammad pangalan. Ano pangalan niya mo sa Facebook? Annalisa Dumaran, dili man. Sir, mag-deliver na. I-order si ma'am sa online. Wala ko gi-order, oy. Wala ko gi-order. Sa online ni siya, sir, sa Facebook. Doha ka buok bag. Lagi ko nag-order sa Facebook na unsa naman ang 1.5 ni siya, ma'am. Ay, wala kit. Nya, dari man lagi, ma'am. Dari man laging address. Tama man. Pinuha mo lang, gid ko nagakuan ba? Sa Shopee na ko order. Sa online, magod siya, ma'am. Nya, cash on delivery. Adi, balik natin. Ay, wala ko. Wala ko nag-order. Ma'am, pero gwapa kayong mga bag. Bahala. Tarawa dami. Patanaw na ako sa imo, ma'am. Basig, makahinumdum ka ba? Wala ko kainumdum nga nangutang ka na wala. Wala, oy. Wala mang good. Ano ba? Oh. Try, ma'am. Basig magustuhan ni mo mga kuan biya ni siya. Mga how are you bags. Hindot kay quality. Gusto mo na ulit. Tarawa na. Oh, nay mo bayad. Oh, si sir, oh. Sir, ikaw bayad, sir, kung magustuhan ni ma'am. Ilang, naman kay kuya. Pabayaran na to. Kami no ang gagawin ko naman ko. Sige, dali. Ko nang muan ba? Wag ko nang wala ng Facebook. Para man sila. Oy. Tanaw sa namo kay ma'am, sir. Ma'am, dali diri, ma'am. Nindot ba ya kayo? Nadari, mama. Liyo ko, ma'am. Abri kay. Surprise! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, ma'am. Direta, ma'am. Happy Mother's Day. Joke lang, ma'am. Happy Mother's Day. Kabalo ka, ma'am, kung kinsay nagpadala? Kinsa man? Ika na sa akong anak sa US. Ah, expected. Wala may lang magpadala na ako. Duwara Oh. man sila. Adwara sila. Yung anak ako isa na may papan. Oh, okay. Naay message si sir para sa imuha. Ana siya, happy Mother's Day, mama. Thankful kaayo mi nga ikaw among mama. Salamat sa tanan sacrifices nimo. Kay kung dili tungod nimo, wala unta ko dire karon kung asa ko. I will always pray nga tagaan ka ni Lord og good health para puhon makalaag ka diri sa US. I love you so much, ma. See you soon and I miss you. Happy Mother's Day from your son, Kenneth. Happy Mother's Day, ma'am. Pasensya ko sa iyo ka na mong ipahilak. May mensahe ni mo, ma'am, para sa imong anak. Yung salamat kayo sa kanan mo kayo sa ako Medyo ko nag-expect na kay surprise. Salamat sa tanan anak sa imong kabuutan. I love you so much and I miss you. Oy. Makapil man taghilak ni ma'am, oy. Murag. Kuan ba?
ma-feel good na mo, ma'am, ba nga, buutan ka nga pagka mama, kay maayo kay ka sa imong anak, no? Kay ginumduman jud ba? Okay, mag-blow tag candle, ma'am. Padala ka ni sir og teddy bear para habang wala siya, kana sa imong kahag. Pagkat sa buhay mo ay may Napay mong bana, ma'am? Kahit na ako ilang papagibiyaan mo Ah, sa okay. iyo pa. Mm-mm. Sige, ma'am. Unsay wish sa Mother's Day, tapos i-blow candle. Yehey! Ma'am, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Happy mi karon nga sa Mother's Day. Ikaw jud ang first nga gi-surprise namo this morning o nalipay mi nga kami ang napili ni Sir Kenneth nga maghatod og sorpresa diri sa imuha. Happy Mother's Day. Oo. Happy ka karon, ma'am? Yes. Happy? Happy jud kaayo. Oh, nasi sir. Ay, Tulo-tulo ang luha. salamat kaayo pong. Wa jud ko nagdahop pa. Joke-joke naman ko na ako to. Nagdam lang sa kuya. Salamat kaayo. Makahilak man sa taglansang. Sir, thank you po. Salamat. Wala ko nag-expect na na ingon ani. Oh, sa Facebook naman ko na ako Oo. makitaan. Pero nailad gyapon. Nailad gyapon. Salamat kaayo pong. Pero may pa-picture. Oo. Sige, ma'am. Picture sa maya. Happy Mother's Day. lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang